Kabalo mo asa ang game 1? Ang game 1 between ni Satan o ni Jesus Christ, ilang gihimo ang game 1 dito sa langit. Kinsay daog? Ang Ginoo. Daog ang Ginoo, mga kaigsunan, wala na pahawa sa tanas. Diris kalibutan, alaot ang kalibutan, kay gihulog ang karaang bitin, ang gipanagdiyawa ug ang satanas ng kalibutan. Game 1 daog ang Ginoo. Amen. Asa gihimo ang game 2? Ha? Ang game 2, mga kaigsunan, giplastar nila kablumog asa didto sa Kalbaryo sa cross. Nagtuo si Satanas nga iyang mapilde si Jesus Christ pinaagi sa pagpatay. Apan daog ang Ginoo gikan sa iyang pagkabata ngadto sa Kalbaryo sa cross. Gi-conclude ni Jesus Christ, according to the Bible, He said, it is done. Daog na po ng Ginoo. Game 2. Game 3. Asa ang game 3? Tanaw ninyo, mga kaigsunan, asa ka nila himuon ng game 3? According to the Bible, game 3 is already won. Wa pa nato gidula, wa pa nila gidula, daog na ang Ginoo. Abalo mo asa ang game 3? Game 3 daog. Isa na lang kulang, mga kaigsunan. Isa na lang ang kulang. Champion ang Ginoo ni. Daog na yun Isa kung saan na kong tanaw. Muhabol ra gyud ning yawa, mga kaigsunan, kung imong pahabulon. Imo pa gani ang habula-bula ng yawa, mapildi na gyud kanig we klaro. Kablo ka asa ang game 4? Ang game 4, mga kaigsunan. Good morning karatong tanan, mga kapaglaom. We are now in the culmination program. Makalilisang, how I wish I can be with you all the time. But the time we have in this world, according to the book of Ecclesiastes, the preacher said there is a time for everything. And for me, it is time to culminate this Are You Ready to Cross program. Pagkanindutan, pagkasayanga, apan malipay ko igsuon nga ikaw nga nakaapil sa maong isa ka simana gyud nga series, ako naglaom nga andam na gyud kang mutabok kauban ang Ginoo. Amen. More power to you, mga kaigsuunan ug mga kapaglaom. Apan sa di pagyud ta moadto sa unahan, magampo ta. Amahan na mong balaan. Maminaw kami og culmination message gikan na ning imong programa, Are You Ready to Cross? Gamhi ako sa balaan nga espiritu, gamhi ang mga tigpaminaw nga ilang masabtan ang mensahe karon. O ginaot sila di na mo backslide, di na magsigig pangutana, di na magsigig bagot-bot, apan ilan ang bation ang gahom sa Ginoo kay andam na gyud ming mutabok tanan pabalik na ng langit nung puluyanan. Bless us for this wonderful Sabbath day. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Dagang salamat sa kanunay nato nga nag-comment, nag-share sa ato ang mga video. I hope and pray gayud nga kamong tanan nga nakapaminaw nahimo mong malipayon. Ingon pang balaang kasulatan sa Salmo 150 verse 6 nga nagingon, let everything that hath breath praise the Lord. Praise ye the Lord. Atong daygo ng Dios niya ning adlaw igpapahulay. Ikaw karon nga nagapaminaw, dayga ang Dios sa tibuok nimong kinabuhi. Maluya man ta, mawad-an man tag paglaom, dayga ra gihapon ang Dios. Kay naa ang Ginoo nga magtan-aw sa imong mga suliran. Let everything that has breath praise the Lord. Sa di pa kumupadayon gyud sa unahan, culmination man gyud ni. Allow me sa pagpasalamat, mga kaigsuunan. Salamat sa atuang SWPUC nga mga administrators, mga kaigsuunan, pinangunahan ni Elder Jerry Patalinghog, kauban usab sa iyahang mga administrators ni ani nga buhatan ug ang ato nga Northern Davao Mission, mga kaigsuunan, nga mao gipanguluhan sa atong alagad ato ang presidente diha, Elder Setsuan. Ug ako usab ginatimbaya ang atong makaigsunan sa New Corelia District B nga nagasubaybay
nagasuporta, nahimo na kong prayer warriors aning akong usak kasimanang binakbakay gyud mga kaigsunan para sa pulong sa Ginoo. Salamat kaayo mga kaigsunan sa inyong mga pagampo. Ug sa tanang mga listeners nga nag-ampo nako, akong mga followers, akong mga viewers, thank you so much for your prayers. I hope as we end up this wonderful series, all of us, our names will be written in the book of life. Ug ako usab nga timbaya di akong mga pinalanggang ginikanan kay kung wala ni sila, di man puta mahimugso aning kalibutan. Wa gyud Pastor Raymond Cabardo. Akong pinalanggang amahan si Ruel Cabardo, Papa Ruel o Papa R. Salamat kayo. Wala naman akong mama. Patay naman akong mama. Munang nangita na pagkuglaing mama ron. Basig na mo yung mama diya. Ihatag na diri kay para maminyuhan sa akong papa. Akong mga igsoon. Diha, Rodalyn Cabardo Lamurin o Rosalinda Lamurin sa akong mapagumangkon. O ang akong mga pinalanggang in-laws diha, my father and my mother-in-laws, Antonio Bacolod, nga nakaroon South Cotabato, Pulumulok. Pang, mayong good morning diha kanimo. Og ang akong ugangan nga babae nga si Mama Telma Orbisido Bacolod. Good morning kaninyong tanan diha sa akong bayaw, Pastor Hans Jan Bacolod nga nas Manila. Og usab ang akong bayaw nga nakaroon sa Jinsan, si Kirk Cham Bacolod. Sa tanan nga dili na ko ma-mention, labo na sa akong asawa diha. Hello, good morning diha kanimo my beloved wife. Akong pinalanggang asawa nga grabe nagsuporta sa kuha makigsunan sulod sa usa ka semana. Carol Joy Orbisido Bacolod Cabardo, completeness na. Di na pwede dili nimo na incomplete na. Completeness na sa diha. Ayaw kumbiyansa diha. Akong mga anak nga grabe usab ka suporta, si Joas og si Reniel. Sa tanan nga nagsuporta, pasalamatan nato og daygo nato ang Dios mga kaigsunan, no? I hope sa usa ka semana, kumusta ka ang inyong pagbati? Sama ba kaning piktura? Mali pa yun, ha? Malipayon magkakaroon mga kaigsunan. Bahala nga ni guwang na ta. Basta kay hingatawa lang yun ta mga kaigsunan. Kay kung ang atong kinabuhi, dili ganita hingatawa, gamay ram problema. Nagyo na masabtan. Bisag si Da Vinci pa, tanawa. That face you make when somebody has bad breath, pagka makalilisang. Di gani nato ni makontrol mga kaigsunan ang mga problema, makalilisang yun yung atong panagway. Bisan pag si Da Vinci mo drawing, lisod pa man sa abstract, di po ni matawag ni mong concrete. Abstract yun dili masabtan. Kumusta itong mga magtiayon? Tanawar ko nakakuha ko nga picture. Inani na ba ang pormado sa atong pagpangatulog ron? Sa wapata nga minyo mga magtiayon, humot pa kay ginawa, murag Colgate. Bisag way toothbrush ang atong asawa, way toothbrush ang atong bana, ang baho sa ginhawa, murag yung Colgate. Murag naka-toothpaste. Karon makalilisang. Naiba na magtabon sa mata kay di ganahan makakita sa asawa. Sumul na daw. Sumul na? Sumul lang lalay na? Ayaw na. Muna gingon nga, sumul lang bibi na? Ayaw na. Ayaw layo. Na po yung mga asawa nga, wala, tanaw ng bayana gano. Nag-face mask matulog kay di na pud madawat ang ginhawa siyang bana. Kumusta ang atong relasyon mga kaigsunan? Sama sa akong gingon, sa usa ka semana, dalha imong bana, dalha imong asawa, dalha ang imong anak, and let us ready to cross the borderlines of our lives. Ayun mo sige ginarte diha mga asawa. Mga bana, bisag kung sao na nimo, kanang imong asawa dawatan na yun na, may nga nagkagwapa sa una, kay wapay tulo ka anak, niya karon nga nagkaanak, magtabon-tabon na kasi mong mata, kay ingin nang ba, sige damgo na nimo si kumari, diya, ay ka, delikado. Kopon nga asawa, ayaw na, dawatan na lang ng baho sa imuhang bana, dawatan na lang yun na tanan, mga kaigsunan. Nayo sa kasing, stop! Ang driver nga kusog magpadagan batig naong. Patay tani trabaho. May hinay biya kay kung magpadagan. Magpadagan kung makigsunan sa 60 o 80 repina kataas. Ya ikaw, kusog ka magpadagan? Agoy, bati kag naong. Kay kanang kusog magpadagan kuno, nagdali nang mawala sa kalibutan. Kay wa namang gyud mo kwan siya, wa na mo siya tawana, wa na mo absorb, wa na mo dawat, no? Ang driver nga kusog magpadagan batig nawong, kanang kusog kay magpadagan, bati kag nawong, bati kag nawong. Labaw na ni, tanawa ni, Ang driver nga kusog magpadagan batig asawa. Tinuod ba na mga bana?
Delikado ni nga obra. Kung ang asawa kusog magpadagan, batignaw ngiyang bana. Kung ang bana kusog magpadagan ng sakyanan, batignaw ngiyang asawa. Tinuod ba na? Anang ako, papa magkikong asawa, hinay-hinay, gyud padagan, para di gyud mga balintong diya sa dalan. This wonderful Sabbath day, we will be talking about the great I am. Atong isgutan kay culmination man atong isgutan ang mga great of all greatness. Niya ang tekstong atong saguluhon. Exodus 3, Kapitulo 3, versikulo 14. Nga nagingon, God said to Moses, who is Moses? The servant of God, the chosen leader of God, the good heart of God, the good soil of God, the man who crossed the Red Sea in the command of Jehovah. Tawa. Unsa gimando sa Ginoo kang Moses, I am who I am. This is what you are to say to the Israelites. I am has sent me to you. He is the great I am, the God, my friends, who will tell you to cross the Red Sea, to cross the Jordan River, to defeat the great wall of all our infirmities and iniquities and weaknesses and wickedness. Is the great I am. Siya ang greatest of all great. Mo nagingon nga, the winner takes it all. That's true. He won already the battle. He won the battle at heaven. Kaning mangong pakig-away sa ni Jesus o ni Satanas, mura nig basketball ba? Game 7 kutob. Kabalo mo asa ang game 1? Mabito ng pagsugod na to, katog yung pina-crossover, brada ba? Crossover yun ta. Kaya nga naman, basketball. I love basketball. Daghan ni mga bali-bali na itong tail, pero karon wala na. Game 4 ni Kutob, mga kaigsunan. Kabalo mo asa ang game 1? Ang game 1 between ni Satan o ni Jesus Christ, ilang gihimo ang game 1 dito sa langit. Kinsay daog? Ang Ginoo. Daog ang Ginoo, mga kaigsunan, wala na pahawa sa tanas. Diris kalibutan, alaot ang kalibutan, kay gihulog ang karaang bitin, ang gipanagyawa ug ang Satanas ang kalibutan. Game 1 daog ang Ginoo. Amen. Asa gihimo ang game 2? Ang game 2, mga kaigsunan, giplastar nila kablumog asa didto sa Kalbaryo sa cross. At Calvary, nagtuo si Satanas nga iyang mapilde si Jesus Christ pinaagi sa pagpatay. Apan daog ang Ginoo gikan sa iyang pagkabata ngadto sa Kalbaryo sa cross. Gi-conclude ni Jesus Christ, according to the Bible, He said, it is done. Daog na po ng Ginoo. Game 2. Game 3. Asa ang game 3? Tanaw ninyo, mga kaigsunan, asa ka nila himuon ng game 3? According to the Bible, game 3 is already won. Wa pa nato gidula, wa pa nila gidula, daog ng Ginoo. Kabalo mo asa ang game 3? Sa ikaduhang pagbalik sa Dios. Here is the patience of the saints for those who keep the commandments of the Lord Jesus Christ. Game 3. And the second coming of the Lord, sa pagbalik sa Diyos, ang Bible nagsulti. The property of God told us, you can read it in the Bible. Nga ang tanang nangamatay diha kang Kristo, pagbanhawon, mga kaigsunan. Banhawon, daog na. Ang mga dautan nga patay, di pa sila mamangon. Ang mga dautan nga buhi, mga matay mo nang magpakadautan ka, make sure, kung sa ganito kong tambag, tebo kalibutan, tebo. Ayaw ng katunga-tunga, tebo kalibutan lang ka magpakadautan. Kaya tunga-tunga ka, kansi ka. In the Bible, ang dautan according to the words of God, ang dautan mga matay katong buhi.
ang mga dautan nga patay magpabilin, og ang mga mataro nga buhi, pagasapnayon, bag-uhon, dalon sa Dios sa langit nung puloy-anan. Amen? Og ang mga nangamatay kang Kristo, pagabanahong Game 3 daog! Isa na lang kulang, mga kaigsunan. Isa na lang ang kulang, champion ang Ginoo ni. Daog na yun eh. Bisag unsaon na kong tanaw. Kamo, kung kamo'y pasultiyo na na. No, na mga NBA 3-0. Muhabol pa. Muhabol ra yun ng yawa, mga kaigsunan. Kung imong pahabulon. Imo pa gani ang habula-bula ng yawa, mapildi na yung kanig, we, klaro. Kablo ka asa ang Game 4? Ang Game 4, mga kaigsunan, naa diha sa imo. Naa sa imong mga desisyon karon. Gidaog na ni Kristo ang langit. Gidaog na ni Kristo dito sa Kalbaryo sa krus. Gidaog na ni Kristo diya sa second coming. Ang ikaupat, ikaw na lang ang iyang gihulat. He is asking us, are you ready to cross? I am waiting. The great I am is now waiting for you. The great I am is now waiting. I am that I am. Balik na, mga kaigsunan. Ikaw nga nag-backslide. Ikaw nga nagplano nga mubalhin nga tos bakak. Then hekas kamatuuran. Then hekas sa simbahan. Nga gi-uplift ang balaang kasulatan. The property of Jesus Christ. The Bible. Balik ta diri. I am that I am. The greatest I am is telling you to come back. Is telling you to cross. Is telling you to come home. He's waiting for you, my friends. What are you waiting for you? What are you waiting for? Are you waiting for your death? Are you waiting for your diseases that you cannot walk? Are you waiting for terrible diseases to come? Come home. Balik na tas Ginoo. Tanawan ng matawa. Yung mga tao yun, ambot na lang. Tanawa, kinsa man ni? Muhammad Ali. Sa inyo na, I'm gonna show you how great I am. Di ba? Ingon pa si Kwan, I'm gonna show you how great I am. But where is he now? Those who proclaim that I am the greatest. Alexander the Great said, no one can defeat me. King Nebuchadnezzar said, why makapilde o makabundog, ako yung pinakamalakas. Asam taon sila ron, manamusulti gani ka karon yun, nga ikaw ang pinakakusgan, dool na ang imong pagkapukan. Oh, musulti ganita sa atong kaugalingon that we are the great I am, dool na kaayo ang imong pagkapukan. You can read it in the book of Daniel chapter 2. Anyone who counterfeit the great I am will be defeated soon. Pirdi kagid mga kauturan. Nga di gid pwede nga mag-great I am. Nga way man sa aton makaubra ng sakto gid nga unlimited. Waay. Bisan anoon mo pa, hindi ka makahimo sang leon nga way ka sang mga gingamit. Oh, si Jesus Christ naghimo sang leon, pulong lang ya. Ikaw paano mo na maghimo sang leon mo? Anhon mo na paghimo ng leon nga way ka sang ano? Waay. Muna anyone who counterfeit the word, the great I am, will soon be defeated. Namusulti ka, kusgan paman ko, ako maning kaugalingon, ako maning kwarta, ako maning pamilya, ako maning asawa, ako maning bana, halatebo, kalibutan, imo na, you are soon to fail. Jesus already declared it to himself, I am that I am. Iyan na nang gipakita dito sa burning bush, waha pa ka matawo. Muna ayaw pag hinambog sa ibong kaugalingon. Nga ikaw, kay sultian ta ka, kalinturahon pa ka, kalibangaon pa ka,
madisgrasya pa ka, maputol pa ng imong tiil, madipekto pa ng imong kidney, mabuta pa ka, tanan nimong lawas, abog pa ka. God already declared it in front of Moses through a burning bush and a fire. Jesus said, I am that I am. Pagkaninduta, mga kaigsunan, He is the greatest of all. Naman kanta ba? The greatest love of all, the greatest gift of all is Christ. The greatest man of all generation is Christ. The greatest best friend you can ever have in this world is Christ. Glory, hallelujah. The greatest man who ever gave his life is Christ. The greatest Savior in this world is Christ. Come back. Yan itong salidang Titanic. Pagkalunod sa Titanic, lunod ng Titanic, singgit ng tanan, tabang. Sakay ka ito, di ka kabalumulangoy, mamatay ka rito nga tanghaya. Diba? Kato na rin panahon, kabantay mo ito, walang yung kakwag picture ba, diba? Nanganana si Rose dito, nanggahi na, gahi na si Rose, tagak na dito si Jack, ano na yun, Jack, Rose, saan may Rose? Kauban sa Bougainvillea, Rose, tabang, Bisaya ba tabang, di ba? Pag naog na yung kay Wana, nanggahi naman si Jack, patay naman dahil. Di ba, pagkatagak dito, ingon na si Rose, come back! Jack! Come back! Kung saan pag-come back nga patay na? Kaya pagka mubalik, matay ka? Puloy! Dead has no more time to praise the Lord. Ikaw nga batanon, ay pagka mubalik, sakito na ka. Lanay, stop that one. Serbisyuhan ni Most Jesus Christ, I am that I am, the great I am. After all those years, you give your life to the world. Disco, inom, sigarilyo, pamalikas, pagpangdaot, way simba, way Bible, wa pagyoy ampo-ampo, unya karon, kay daghan nagbalatian, daghan nagproblema. Musulti ka, ako nang serbisyuhan si Ginoong Hesus, the great I am. No. It's unacceptable. Sultian tagadaan. Ang akong Ginoong gilagaran nga akong gipresentar in front of you is a gold, God. Kasabot ka say gold? Precious. Never do that to my God. If your God is not precious, do it to Him. But never do it to my God. My God, named Emmanuel, God with us, Jesus Christ, the Savior of all man, is a gold in price. More than of it. Jesus declared Himself to be the great I am. Sa may pasabutan na, tanawa, I am the good shepherd. Muning pagka-I am sa Ginoo? Ha? I am the light of the world. Tayon sa una, tanuhon mo na karon. Why man sa nagambal nga ikaw ang kahayag, ikaw ang good shepherd. Nakakita ko mga kauturan, may ara to video. Sige lang, balaan ni mo nga sa ako nga FB page, kadto ka mo, Raymond Cabardo. O, i-post ko to. Kining mga karniro, gali, mga kauturan, kung hindi tingog sa magbalantay, hindi gid na siya magpatiya. Hindi gid. Nahabito to yung video nga, na ay magbalantay, tawag na, tigala, sa to yung namte, code, God. Tigala, wala, gyud, nitry ka isa, na nitry ka duha, gisunod gyud nila, na itry ka tulo. Pag-abot sa shepherd nga maugyoy tigbantay sa karniro, una palang nuta sa tingog sa magbalantay, nisiga na dayong tangkundunggan sa mga karnirong nilingi, asa ang tingog sa akong magbalantay. Jesus said, I am the good shepherd. Kung karon gitawag na ka sa Ginoo, wa ka na minaw mga kaigsunan, then klaro, you are not His sheep. Kay ang tinuod nga nagpaminaw sa magbalantay, maupay paging sino, duol na, ayaw na pagpaki-ispi, padugay-dugay pati mo.
Padugay-dugay pati mo ya. San o kapag layaw? San o? Mapadugay-dugay pati mo di sa kalibutan eh. Pero tinagkadamo malaway di. Taugon ganita sa Good Shepherd sa the great I am. Maminaw gani ka, karnero ka sa Dios. Pero di ka madugan, pila ka tuig, 5 ka tuig, 10 ka tuig, sige rin po, backslide. Way simba-simba, sultian, taga makiksunan, dili ka karnero, kanding ka, kanding. You are a goat. Belum mo si karakter sa goat, musaka gyud ba, manungay gyud, mukat-kat gyud. Kaya gifeel yun na, I am that I am, you are not. Nga pa, I am the resurrection in the life. Oh, saan mo na ni mo? Kaya ni mo na mubuhi o patay? Wapay tao sa kalibutan, sa kinsang iladong albularyo, pag na mamatay nga tao, nabitoy gikim JS, isa, tawagon tani kay kaning tawada magkabuhig patay. Oh, walay nana. Dili, pwede ang tao, muluwa sa iyang isig katao. Pwede mo nang tambalan og doktor ka. Pwede mo nang ampuan og pastor ka. Pwede mo na sang advisean og usa ka counselor. Pero mamatay na wa na gani na gayo. Besan pagtanang ampo sa mga klaseng mga doktor sa kalibutan, di pwedeng mubuha. Kay usa ra gyud ang I am that I am, Jesus ra gyud. I am the resurrection in the life. Mamatay ka, wa gyud mo banhaw nimo si Kristo ra gyud. Pero dili ka iya nga karnero sa ni Kristo, ambot kasi banhaw nimo. Wag yung kay paglaom, hopeless ang imong kinabuhi. Unsa pa si Jesus Christ? I am the way, the truth, and the life. See? Gubot nga kinabuhi, duol kang Kristo. Kanang imong balay, daghang nga nagkag problema, imong kinabuhi, daghang problema, daghang mga stress, depression, kay wala si I am that I am nga si Jesus Christ. Tanaw, I am the truth in the life. I am the bread of life. Kanang gutmon ka, stilan. Makita, yun na nako makigsunan. Kanang mga utok nga kalibutanon, ang ilang mga desisyon kalibutanon. Pero sige gani kagkaon sa bread of life sa Ginoo, may tungod sa pulong sa Dios, power kayo ang imong mga desisyon. I am the true vine. Pagkadidutan, ug ang katapusan, I am the door. Siya ang atong purtahan. Di nagkakinanglan muagi pagtao, siya gyud. Amen? Jesus alone and alone. Whoever calls upon the name of the Lord our God will be saved. Ay mo panawag nako. Eh di ko kaluwas niyo. Tawgan ninyo si Kristo kay siya ang great I am. Call upon the name of the Lord because Jesus said, I am the door. Siya ang purtahan. Lak, imong kinabuhi, tawa mo kay susi. Kubot imong kinabuhi, mura mo nagbudiga imong kinabuhi, kay mali man nga room imong gisudlan. Dili man ang room ni Jesus. Tanawa ni. SDA commentaries, unsa gingon sa SDA commentaries, the root word eye, from which Yahweh is derived, occurs 50 times, mainly in the context of God's help and comfort in real situations. Imagine that. Balik-balikon gani na sa Bible gani makigsunan. Balik-balikon gani ng isa ka word. Pila ka times? 50 times. Unsay application? Mainly in the context, diha ragyud sa pagsabot. Nga sa matag sitwasyon, sa problema sa tao, there is the presence of the great I am. Nang maghikog ka, ang presensya na, iya na si Hawa. Backslide ka, ang presensya na iya na si Hawa. Mangdaot ka, ang presensya na iya na si Hawa. Musupak ka, ang presensya na iya na si Hawa. Kaya ang gisulti sa balang kasulatan, God put this context, Yahweh, from the root word iye, 50 times. Nga nagpamatuod nga ang great I am nga mao si Jesus Christ, ang atong Ginoo, is ready to comfort in real situations. Saon mo na nimo? There are things that we need to know about the great I am. Number 1. Number 1. There are real stories.
There are real stories in our lives. Mga tinuod nga sugilanon nga giluwas kas Ginoo mga kaigsunan. Real stories in life. Dili lagi ganahan ng Ginoo ang piki-piki lagi. Dili ganahan ng Ginoo ay praise the Lord, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Di ganahan ng Ginoo na nang grabe kuno ay kanimo, grabe praise, amen. Pag-abot sa laing adlaw, mabito nang usa ka manunat nagsulti. You can be a Christian not for one day. You should be a Christian all the days of your life. Kaya ang Ginoo dili na siya ganag weekend visits. Ina siya ganag bisitar ni mong tigsimba. Oy! God needs a full custody. Di na sa gana na nang mingong ka nga, karon lang. Ay, karon lang. It's not like that. God needs full custody. He needs full custody. Tanawa, real situation expose fake people. Tanawa, lagi ganahan ng Ginoo. Ay, haka mo cross sa Jordan River, ay hata mo defeat sa Great Wall of Jericho, ay na to i-rebuild, kinahanglan nga ang atong mga kaugalingon are already real. Ini mga pagsulay nga ato ang giatubang, sultian ta kamo mga kaigsunan, these are just real situations. Expose fake people. Yan mo mabuan. Yan sa simbahan niya, waway. Yan mo makitan kinsa mapainomsanon. Dias balay, ay nako. Every place, home, community, church, wherever you go, meeting, organization, name all of them. And you will find fake people. Yan mo makita tanang may gugmaon. Yan mo makita tanan kining gipanganlan og mga mapainumsanon panahon nga naay mga problema mga kaigsunan. Imanin na, kanang imong giatubang karon, that is a real situations in your life. Pero pasalamat ta mga kaigsunan, because of this real situation, we are exposed if we are fake or real. Then we will know the great I am. Tanawa, nakikisurya siyang Moses. Di nakita ni Moses unsa sa kapiki. Piki man ang iyang pagpakita sa una kay abin niyang tinuon ng iyang mga desisyon. Karon gipakitaan siya sa Ginoo, I am that I am. He found the consuming fire of God. Nawaw, diya. Nga mga backsliders, piki na. Naman di kaning ingom law. Naa-day singers so naginganlag mga backsliders. Pastilan, ngalan pa lang daan, backslide. Picture pa lang daan, pertinig yung backslide ah. Kaning isa, murag paborito kaya na una sa wrestling pa. Si Undertaker, guru niyo. Si Undertaker. Backsliders. Unsay gingon sa backsliders? No pain, no gain. Mao po na yung mga wanron ka ng motos kinabuhi. Pastor, di mi kakaunog, di mi manarbaho. Pastor, di mi kakaunog, di mi maningkamot. Pastor, di mi nani mo nandi ko kasimba kay maningkamot di ko future. Backslider. Awa yung no pain, no gain. Yung mga concept, di kasimba, kay grabig panarba, no pain, no gain. Labaw na, no pain, no worship, pastilanan, makalilisang. Mga kaigsunan, ha? Unsa na siya? That is wrong decision. Kanang mo backslide ka, wrong decision. Ay nako, mubalhin ka. The only church that stand in the truth found in the Bible, in the proper God, is no other than the Seventh-day Adventist Church. Muhawa gani ka din wrong decision na. Ha? Wrong decision ng pagbackslide, wrong decision ng pagpangluod, wrong decision ng pagpamalikas, wrong decision ng pagpangdaot, wrong decision pag yun ng pangpanghilabot, wrong decision ng paghawa diha sa bakan sa Ginoo. Wrong decision ang pagsupak, wrong decision ang pagdisobey, wrong decision ang pagrebelde against the truth. Everything becomes wrong ug mawakas sa bakan sino. Kaya ngalan nimo backsliders. No pain, no gain. No money, no worship. Mo naman ilang concept.
Mabito ng uban, inaganan mo simba, kay mo trabaho gininoon, wala, backslide. Ha? Wrong decision. Nagtuo yuta mga kaisunag, mawa, tas pagpangalagad, mudaog ka, ayaw lay. The great I am ang imong gisungag, anak. Akong usbon, anyone who counterfeits the name of Jesus, the great I am that I am, will soon be demolished. Will soon fail. Will soon vanish. Mawa rin ka panahon. Tamang panahon, mawa lagi ka. Mawa na imong kusog, mawa na imong kwarta, mawa imong bana, mawa imong asawa, mawa imong pamilya, mawa tanan. May lag ka na nga pagkawa, parehas ka ni Job, nga nas pagtuo. Nyag tanan nga wala, wakas pagtuo, hilak na lang kakutob. Wrong decision. Labaw na ka ng imong wrong decision, ikamatay pag yun na nimo. Wrong death. Mali pag yun nga kamatayon, pagka makalilisang. Ha? Tanawa ko sa gingon sa review general, the time of trouble which is to increase until the end is very near at hand. We have no time to lose. Wa na gyud tay usikon. Ay na sigig backslide diha. Ay na sigig luod diha kay luod na kay nang pagkaluuran na to. Ha? Ay na sig supak-supak diha. Ang atong himuon, makabaton kita sa Espiritu ni Jesus Christ sa pagkamatinumanon. Unsa nga klase? Yes, Lord. After all, your money does not come from you. It comes from the blessings of the great I am. Di man imo ang kwarta. Kuhaan ka kwarta sa Ginoo, wag yung ka ba? Di po ka kabalo mo imong kwarta. Di ka kabalo mo imong kinabuhi. Di ka kabalo mo imong anak. Di ka kabalo. Wala. Ay, pastor, kabalo mo may mong anak, kay gasam na sa kaminyoon, yagdili po nagamhan sa Ginoo, huwag yung mabuo. Ha? Wa na tay oras nga usikon. The world is stirred up. Di pang uwa, kung siya tawag na, ukay-ukay na with the spirit of war. Binugnuay na ron. The prophecies of the 11th of Daniel have almost reached their final fulfillment. What we need in these last days is not your money. What we need in this last day is not your professions. Given man na sa Ginoo mga kaigsunan. What we need is not your beauty. What we need is not your handsomeness. Ang imong pagka-popularity kung naamang galing na nimo tanan mga kaigsunan. What we need is commitment to God. Commitment to the property of the Lord Jesus Christ. Muna'y atong gikinahanglan karon. Komitado. Napay word aning laing commitment, kining gipanganlan, lunod patay. Sa pagpangalagad sa Ginoo, wa kumingog lunod magpakamatay. Lunod patay. Why atrasay? We need the commitment, mga kaigsunan. That's number 2. We need real stories. And number 2, we need commitment to know the great I am. Morning number 2, we need commitments in our lives. Tanawa, committed to God. We need to be committed to our Lord Jesus Christ. Unsa ba? God wants total commitment. Dili ganahan ang Dios og 50%. Sa ako maning gibalik-balik sa inyo ha. Dili ka pwede laging mutabok sa bag-ong kinabuhi mga kaigsunan og piki ka. Ha? Ano bitong 50%? Dili ganahan ng Dios niya na. He wants total commitment from you. Dili ganahan ng Ginoo installment payment. Ginoo, simba sa koron og madi na pod. Ginoo, simba sa koron og madi na pod. Di magani ka ganahan nga ikaw giutangan installment na nimo dugay kayo nya 1,000 na giutangan turon wa pa maimpas. Ay sorry ha. Namin naigo dayo. Oh. Di ba? Installment, okay ra na sa kumpanya, di ka kabayad, mag-interest na siya. Karon og gusto mo installment sa Ginoo na hala, butangag interest na sa Dios, makabayad pagkaka. Napay mother, napay anak, napay apo. Nga bayro nun, mga kaigsunan. We are standing in the last days events of life. Karong mga panahon na mga kaigsunan, ako isulti kaninyo, discover the power of the great I am. He is the great I am in these last days. Iyan na nadaang gisulti that in real stories of your life, He will comfort you. In your commitment, He will be with you, mga kaigsuunan. Dili gani nato bantayan ang last days events. Lipong labas nato, mga kaigsuunan.
Awa nas picture nyo. Di ganit ta magbantay mo abot ang panahon. Mga matay gyud ta nga wagi kapuslanan. May pangmanok diaw nakatindog kaysa tao. Ha? What we need to do in these last days, open your eyes. Sigahan na ng imong mata. Ayaw na nag-i-close mga kaigsunan. Open it widely. Nabi tayo sa kabata, mga kaigsunan. Ingon ang sa kabata, panilid ako mo eskwela pa. Ano di magkamo eskwela? Ngayon akong ganahan kay grade 6 naman siya. Ginasungog ko sa ako ang mga classmate, dako kuno kog mata. Kisa may nagingon mo dako kag mata. Di maganda kog mata. Ako mga classmate, ingon sila, dako kog mata. Giakbayan taon siya sa papa. Giungungan siya magkaigsunan. Nak, ayaw tuo nila. Tuo na ako, kay ako ang imong amahan. Ingon man ko sila, padako kog mata. Dili ka dakog mata. Unsa man siya? Unsa man ko pa? Budlat lang, budlat. At least na. Siya ka, mao ba pa? Lahi na ng dakog mata og budlat, lahi na. Ang dakog mata, di na mo piyong. Ang budlat na pa'y pagkapiyong. Open your eyes. Kita naman ka sa imong sala, kita naman ka sa imong kaluyahon, kita naman ka sa imong sayop, kita naman ka sa imong batasan nga dili panglangi, nganong imo pamagyunang tabon-tabunan, duol karon kang Kristo, the great I am. Ay na sige, backslide diha. Stop that one. Stop playing with God. Because God is serious in saving you. Seryoso ang Ginoo sa imong kaluwasan. Magbinuang ka. Ayaw. Dili ka Ginoo, dili ka great I am, dili ka creator, dili ka magbubuhat, dili ka manluluwas, dili ka Emmanuel. You are a merely human being created by God. Open your eyes. Biyaan ni mong Ginoo tungod kay mangita kag trabaho. Biyaan ni mong Ginoo kay gusto ka mo graduate og eskwela. Biyaan ni mo ng the great I am, who is Jesus Christ. Hawa, Christ object lessons. Tanawa, paminaw gud mo. Paminaw, basahan niyo nagsakto. And many who are working with a different purpose, pagka makalilisang, di na ko I'm just telling you the truth. Kadaghan sa mga taong sige panarbaho karon mga kaigsunan, lahi silang katuyuan. Unsay giingon sa alagad sa Ginoo, nangahulog sa samang paagi nga sayop. Keep on working. I am not telling you you should not work. I am telling you, you work with the great I am. Biyaan na ganin mong Ginoo tungod sa trabaho. Biyaan ganin mo ang Ginoo tungod sa pag-eskwela. Biyaan mo Ginoo tungod sa negosyo. Biyaan mo tanang Ginoo. Kay wa na kanadasig diya kaniya. Kana mo di ganahan sa the great I am nga si Jesus Christ. You are fall into a like error. They are working for others' good. Tinuod biyan eh. Their duties are passing. Their responsibilities are many, and they allow their labor to crowd out devotions. Tanawara, tungod sa imong kabisi, di na ka magamit sa simbahan, undang og trabaho. Kaysa paundangon ka ginhawas Ginoo. Tungod sa imong pag-eskwela, kay gusto gyud kay ngunani nga gusto ka mo pasar, pakpakan kay patarpulin imong nang undang og eskwela oy. Tungod sa imong pag-eskwela, di ninong ka, ay ako mga kaigsunan, dagan kayo. Na-meet up na ko. Pastor, dili mi kauban. Pastor, dili mi ka-evangelism. Pastor, dili mi kabuhat sa buhat. Kay busy kayo. Undang, oy. Kaysa ang Ginoo mo ingon nimo, di ka mundag trabaho. Undang ka ginhawa. Asam ka padong. Biaber. Sometimes you are thinking humanly. Wa ba nato gisabot ang giingon ni Joshua Ginoo? O dili naman lang kamuuban na mo. Diri rami. Ako na nang gisulti ninyong mga kaigsunan. Kung mangayo kag trabaho niya, di man imo kauban ang Ginoo, ayon lang pagtrabaho, ngitaglain. Klaro kay now. Daghan kaayo mong mga responsibilidad nga dili na mahimo mong debuto sa inyong pagpangalagad, undang. Kasayangan ninyong kinabuhi kaysa ako karon nag-ingon ko sa inyo, undang trabaho, undang eskwela, dinhi sa the great I am, basig mo ingon siya, undang og ginhawa na mauna ni ron. Diha na ilaay. Gayon saon man na nimo. Unsaon man na nimo pagbargain karon nga ang Ginoo na may musulti mo undang o ginhawa. Pasalamat lang yun that God is love. Amen? Pagkaninduta mga kisunan, God is love. Ha?
Dagang kay mga tao ron perting bisya, lip and right, perting daganag kwarta, hala perting daganag kwarta. Pero ang ilang kaugalingong panimalaya na nga sunog na. After all, kanang tanan ni mong gipanghaguan, usa lang nakakalayo, nga huyop sa ginuwala na tanan. Mauna, tanawan niyo, wala, grabe pa rin kamot, sunog, wala, diretso. Muna gingon na, may pagnaykawat, kay napay mabilin, pero sunog, wag yo'y mabilin, mga kaigsunan. Ha? Wag yo'y mabilin. Grabe ni mong pagpaningkamot, nawala ang imong debosyon sa Ginoo. Undang! Sama sa kong gingon, ako na yung gibalik-balik, og di ka kaundang, unya diha ra ka kutob na narbaw, ayaw, tibo, kalibutan. Hotdan lang na tanan, kay sayang ka. Sayang maimpirno din mo lang, tibo, kalibutan. Pasunog na pag yun, patay ka, bangkra, pasan po kamudagan, Ginoo, Ginoo, mga lagad na kunin mo. Sunog naman tanan. Wala naman tanan. Ang pinakasakit, pwede man na nga di masunog ang atong mga gipang paningkamutan, mga kaigsunan. Pero bantay na to, kay basig di maigo diha, di riputa maigo sa balatian, the same, hurot ang property. We are still human. Never fight against the great I am. Serve Him more than you serve people. Serve Him more than you serve your work. Serve the Lord all the days of your life, my friend. Serve the Lord with love. Ako lang rin gi-open tanan just to let you know, this is what is happening today. Ang uban di nakaapil sa buhat sa Ginoo kay gikapoy sa trabaho. Ang uban di nakaapil sa buhat sa Ginoo kay sige rag kay nun ani kadaghan man nimong mga rason undang. Ha? Never forget who you are. Kinsa ta? Human being, limited, wicked, weak, dust. Never forget that. And never forget that Jesus died for you. The great I am was hung at the cross. Ibaylo na imong kabisi diya, undang. Ibaylo lang na imo sa imong pag-eskwela, undang. Pero akong usbon, ang imong pag-eskwela, nahimo kang dibutado sa Ginoo, padayon. Ang imong pagpanarbaw, nahimo kang panalangin sa simbahan, padayon. Pero kana mo'y mahimong dahilan. Negosyo, trabaho, eskwela, mga kabatan, mabito ng uban, mga kaigsunan. Anong di man mo musimba? Ay, pastor, ang mga bata, manggod, undang. Ha? Nangayo kag bata sa Ginoo, niya karong kay ting simba na, di na ni mong pasimbahon. Unya, magmahay ka inig-abot sa panahon ng imong bata, di mo sulog simbaha. Unsa bagod ang istorya ha? Illogical. Ako naman ko'y anak. Dua ka buok. Tinuod ka ng mga bata, magdagandagan, magyun na siya. Di man nato ng true nature. Pero kanang rason mo yung ka nga, diyan lang ka sa simbahan. Kay dili niya, mag-abot sa panahon ng imong anak, di ganan mo simba. Magila-kila ka, undang. Nangayo kag bata sa Ginoo niya. Pag-abot, dili ni mo mahalad sa Ginoo, may pagwa ka nangayo. Maunay rason ba? Nangayo kag negosyo niya, ang negosyo mo imong gilabay sa Ginoo. Mo imong gibato sa iyang agtang. Kaya ang imong negosyo mo dahilan di na inong kakasimbag tarong undang. Unsa imong gipangayo sa Ginoo, dapat makahimaya sa Dios, pero gipangayo nimo sa yawa, dito na i-offer sa yawa. Gipangayo ganin mo sa Ginoo, mga kaigsunan, itugyan na sa Ginoo. Never forget that. Jesus died for you. Pag inulsol and be converted again, kadaghan ni mo pangayo sa Ginoo, muna ko masakitan bitaw. Dagang kitag pangayo, Ginoo, papasarak ko. Oh, niya, may siyante, paminaw mo. Ginoo, papasarak ko sa akong exam, gipapasar ka sa Ginoo, giunsa man nimo. Ang imong pagkapasar, imong giputos, gilabay ni mo sa Ginoo, giagtang pagyud nimo ang Dios, harap-harapan ni mo siyang gipasakitan. Nga diha ni mo gipangayo sa Ginoo, dito na pangayuwa siyawa. Kay dapat tanan ni mong pangayoon sa Ginoo, siya ang makabenepisyo. Si piyat ng tao ron. Nung na-repent and be converted again, dako kitag pangayo sa Ginoo, dako kitag pangayoong mga handom sa Ginoo, atong mga desires, atong mga wants, atong mga needs. Unya after uli panghatag sa Ginoo, di mo mawaw, giputos pag yun nimo, ug imong gilabay sa Dios, giagtang pag yun nimong Ginoo. Be converted again.
nakiglaban ka sa the great I am. Nga siya rin makapatabok ni mo sa Red Sea, siya rin makatabok ni mo sa Jordan River, siya rin makapahupay sa imong Great Wall of Jericho, siya rin makahatag ni mong comfort, siya ay nagsad ni mo nga sa real ni mong masitwasyon, naagyog ko. Nga karon putsa ni mo ang Ginoo. Nga lami na kay mong kinabuhi, kay panalanginan ka sa Diyos, labayon na ni mong Ginoo agtangon. Let me warn you, don't do that again. Ha? Invest your time now to God. Ihatag. Klaruha, ayaw pagpiniki, kay di ganahan ng Diyos og piki. Kaibaw ka sa imong sitwasyon, kaibaw ka sa imong kakulangon, kaibaw ka sa imong gihimo. Invest with God. Unsa may atong i-invest? Pero, baliktara na. Say, invest ag wealth, diri na ta sa health. Unsa man ang health? Life. Kaya once nga atong i-invest ang health, mas tagaan atong panahon ng Ginoo. Kung diya sa imong trabaho, 8 hours ka na trabaho, makalingkod ka, hala, simba sa Dios, tibuok adlaw, lingkod, basag Biblia, paminaw og kanta diya, di kay pag-ulis balay, matulog ka. Unsa? Dito ka sa imong trabahoan, mga kaigsunan, overtime pa ka, pag-abot sa Ginoo, di ka ka-overtime, kay gikapoy na ka, undang. Invest your health to God. Invest your wealth to God. Invest your work to God. Invest your school to God. Invest your wife to God. Invest your husband to God. Invest your children to God. And invest your life to God, to the great I am. Woo! Pagka-power sa atong Ginoo. When you come to Him today, this wonderful Sabbath day, come to Him with repentance. Come to Him with conversion and tell, Lord, ang akong trabaho, di naman nung ko kasimba pa sa iluwa ko, tagay kong pamagi. God will let you cross that way. You will cross. Are you ready to cross? You will cross. Mga kaigsunan, ang atong kinabuhi, diris kalibutan, gamay na lang yung kayo. Ang atong Ginoo nagatambag sa matag usa. Are you ready to cross? Are you ready to cross with your business? Are you ready to cross with your schooling? Are you ready to cross with your wife? Are you ready to cross with your husband? Are you ready to cross with your children? Are you ready to cross as a family? My friends, the God who promised Moses is now giving us a very realistic promise. He promised us, my son and my daughter, my family, my community, you who are listening to this message today, Jesus said, I am the great I am. Sadi pa kita magkuan, kung kana ang inyuhang pag-ampo sa kinabuhi. Let me invite you to pray. Amahan namong balaan, dagang salamat. Pagkatamis na lang yun pamalandungon. How I wish time will never limit us. Apan karong adlawng igpapahulay. Nagpasalamat kaayo ang matag-usa kanamo nga among na-discover that we need to serve the great I am in this world. And that is Jesus Christ. The great I am sa among mga kinabuhi. The great I am sa among mga family. The great I am sa among mga trabaho. The great I am sa among mga pag-eskwela. The great I am sa among pagnegosyo. Hinaot, Lord, kini nga mga corners of life, sources of income, makatatak ang the great I am. Tabanging matag-usa kanamo nga dili kami magpiniki sa among kaugalingon. But we will serve the Lord with all our hearts all the days of our lives. O God, akong isurrender kanimo ang nagapaminaw nining mga orasa, ang nakadungog sa minsay sulod ani nga semana, nga ang matag-usa kanamo makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, ug ang among mga pangalan masulat diha sa libros kinabuhi nga gilagdaan sa among Dios Amahan. For thine is the kingdom, and the power and the glory, surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives. And help us, Lord, to dwell in your house forever and ever. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Mga kaigsunan, are you ready to cross?